Natural ibidyo na ko na. Kapoy na. Sumuna. Naghatag na mi og chance. Sana all. So kani ako ana ni siyang tubagon ang inyong mga comment, ang katong mga bash ninyo about atong sa maambalay. Daghang i-bash no, pero okay lang. Normal man din na sa mga content creator nga mabash jud mi, no? Okay ra po na. So kani sige, kay lagi ang uban daghan man kay niingon nga ako adaw tong gituyo og hugaw-hugaw kay para daw ako ang i-content. So kasabuat daw to nako ang ikadong asawa sa akong papa kay para lang ma-content namo. Mo ni dako kay buang no, marakag napoy dakong gamay ba no? Kinsa man kun nang buang nga mutuyo og hugaw-hugaw sa inyong balay para lang mo i-content, di ba? Asa man dapat gibutang ang inyong mga hunahuna no nga gituyo to kay para lang sa content, di porket content creator kay mo na lang ginang tuyo ug hugaw imong balay kay para na kay content. Ay da, nagbaga lang ng ngalangalan nimo day, no? Baga lang ng ngalangalan nimo para makaana kag istorya. Dayon para pud makaingon mo nga nganong akong gi-content ug nganong ako pang gi-video ug ang akong gi-video ug akong gilimpyo. Mata day mata. Natural i-video na ko na, kapoy na, sumuna. Naghatag na mi og chance. Kami sa kumaigsuon, naghatag na mi og chance, nagpailog na mi sa taas nga panahon. Atong April ug May, ning uli ko sa mua. Kay lagi nanganak man ang ako ang anay didto nga akong baboy so ako nagkatiman. So pag abot na ko day kanang video nga yung nakita karon nga stang hugawa, wala ra na siya katong nga ato ang April ug May day. Sultian ta mo sa tinud. Di naon ta ko dapat mo explain anino pero kay daghan mang mga ngalangala dirang nagnanga, nagyaw-yaw dira. April ug May ning uli ko day. So kanang nakita ninyo sa video karon day, wala katong atong April ug May day. Sa tinuod lang wa ko na pero wala ko to gi-content, wala ko to gi-picture, wala ko to gi-post kay lagi di porket content creator ko is wala na ko privacy, di ba? So para nagapunto sa mua, so naglimpyo ko day, halos isa ka bulan dito day, dugay kay ko nahuman og nilimpyo. Maskin alas 10 gabi day nagmap ko kay grabe ka hugaw jud. Grabe ka nagagamit, nagabasura unsa, wa ko kasabot pero wala to gi-content tay. Kay kung gi-content pa to nako kaning ako mga basher karon day. Ambot lang unsa na po kayo ika-istorya, unsa na po kayo ika-bash ako nakita ko katong nga kalat atong April ug May. No. So inana siya day. Gilimpyuhan ako day, wala to gi-content. Kung mga viewers mo na ako nga bago, so adin mo kasunod sa akong vlog. So tan-awan ninyo, balikin ninyo na akong vlog atong April ug May. Ang akong gipang-share na about sa akong business akong baboy, unsa among sudan dito sa bukid, nagunsa ko dito sa bukid, naglaba ko, nanghugas ko plato dito sa tabay. O mao na akong mga content atong April ug May. So wala ko gi-content kung sa kahugaw ang mga balay kay di ko gusto nga magdesisyon ko largo-largo, no? Kinsa may gusto kong maulawan na inyong pamilya, no? Maulawan mo nga ina na kahugaw yung balay, way gusto ana day. Walay gusto anang mahitabo, no? Nod kanang niingon mo nga ako siyang gipakaulawan sa tibuok kalibutan ng ikadong asawa sa akong papa. Tang-am siguro mag-utok. Kung para sa inyo gipakaulawan ako na siya, para sa kuha wala. Nganuman, ako siyang gi-blurred sa kuang video. O para dili ninyo makita siya, para di ninyo siya mabash og maayo. So ako na para sa kuha sa inyo man opinion ko labot na. Balag daw sa inyo nga langaladra. Kani ako apo ni opinion ha. O ay mo pagbuti opinion ko ni. Para sa kuha wala ko siya kaulawi. Gi-blurred na ko na siya sa video kay para di na ninyo makita inyo yang naong dili na makita sa kadaghanan nga mauna siya nga bayi nga di manglimpyo mo na nga bayi nga damak na siya, tapulan na siya o. Di ba anak? Ako nang gi-blurred para po na siya ang privacy. Siguro maulawan na siya sa muang mga silingan. Sa nakaila sa iya pero naulawan naman na siya. Kidaghan naman og taw ni adto sa muang nga taga-adto sa muang nya gawas ana yag uli sa ila daghan sila ng istorya. Ug nganong naunsa ang balay, ug nganong hugaw kay mo balay ko wala na anad ang mga tawo ana sa muang mo mga silingan mga kailangan nanay mo balay. So, wa ko na siya gitulawan para sa kuha. So kung nakakita man iyang pamilya anak kabalo jud ko nga makakita jud ang iyang pamilya na trending dito nga video. Pasayloon na pudong ta ko nila ug makasabot na pudong ta sila sa kuha. Kay nganuman gitagaan na namo og chance nang limpyo na mi didto. Kung kinsay makauli sa muang mga anak ang tagiya kami tagiya sa balay, kami manglimpyo nga way daghang istorya. Limpyo jud kay na nga limpyo pag uli na mo paghawa na mo. Pagbalik na mo so inana na sad kahugaw. So kana jud ang akong papa, dili jud nakabalo manglimpyo. Kana akong papa di jud nakabalo manglimpyo day. Kami ang tiglimpyo day sa una sa kumamas kung magulang. Kana akong papa day sulod dawas sa balay day walay pakialam. Balog uloron pa na siya day way pakialam. Pero kay namong babayi sulod sa balay, obligasyon jud na niya siya ang mulimpyo. Nang magkuha daw ko og tiglimpyo taga bulan magsweldo ko. Ha? Di man ko kwartaan day para makuha og tiglimpyo ang balay. Para magkuha og helper ang balay. Nga namang namuyo dira obligasyon sa namuyo dira nga sila mulimpyo. Nara na sa inyo kung unsay sulod na iyong utok, kung unsay yung i-comment bahala mo kay man ang opinion. Di man na ako pwede babago ning opinion, no? Kala ko miingon nga for the content. Kana di na for the content day. Tan-awa nang mga picture dira sa kuang luyo o for the content ba na. Og gituyo ba gugaw-gugaw nga balay, no? Di ko gusto mga ako ang dugo mambat sa kong kiting mo na magundang ta ani. O sa sunod video na pud nako na i-explain sa inyo kay taas na kay nato ang video. Mo nang bye mo ay